Hanap ko yung mga bata ba? Ako na po do. Ay, mingaw dyan sila ligo guys. Ala, dito mo. Dito mo. Aligo sila sa ulan. Dito. Ay, nag-roll dire. Hindi ay maglukso-lukso dong. Ay, malapok. Ayan na. Malata ng kuwan ba? Madaot ang tanom. Lakaw-lakaw lang, good. Good. Oh, tanawan sila nila ulan. Oh. George. Hi. Tanawa. Ayaw lagi ambak-ambak ka. Madaot pa, madaot. Ayaw lagi. Gusto nyo ka magkisik? No, nalubog man siya kung imuhang kuwanan. Oh, malubog oh. Dito na. Dali na tayo siya makuha mo. Dito magdugay mo. Hindi, magdugay. Pangit na tanong. Marami. Gunahan. Ako adyan, gawa na dyan bulak. Oo. Murag, dili siya nga ipat. Sa yuta siya mukanap. Mukanap. Hello. Dili ka o, sa lingkuranan o. Ay, lagi gamba ka. Malubog ang yuta. Malubog. Wow. Ay, napatay man. Ayaw lagi mo gano'n. Dito mo. Ako na o. Ito tayo si Ahayag o. Hoy! Dali! Ang ligo ko dahil sila o. Ang friends. Hapunan! Tara o. Dito George o. Ayaw. Ay, nagambak-ambak lagi. Ay, lagi gambak-ambak lagi. Ha? Hindi lagi mabasa. Lagi na doon. Ay, lagi ambak-ambak. Dili ambak-ambak. Dili yan o. Dili o. Na, dili. Kani ba dili? Dili ba dili o. Oo. Oo, bato na doon. Bato man na. Dili magtindo. Siya ko tindo ka diha. Asa to siya nagayot ang kuan, suga? Aircon! Ah. Ganahan lang mo ba? Kanya, karon lugay mo. Tugnaw na ka, George? Tugnaw na ka? Wala ka? Ay, di na, wala. Ano? Walang kayo na nabasa, wala kayo. Dad! Isa na. Baka? Biko? Liam! Oh, bilang ko Biko. Kain ko doon sa. Gutom doon siya. Tugnaw na ni isa ba? Luspat na. Yan, yan. Yay!
na, uy. Let's go to Daddy Bar tayo. Oo, sa paliwad ko. Ano, perting naligawa sa mga bata. Perting lingawa din. Bugnaw na daw siya. Mura daw guys. Ay! Ay na, tama na. Naluspad na ka, George. Naluspad na ka ba? Dami. Ha? Oh, dili pwede. Dili pwede mag-init. Gummy bear? Kaya na sila. Ala, perting sugnawa naman nimo. Kuha pa kami guys ng hangin. Kuha pa. Ay, ayaw na, nado. Matumban dyan ang tanong mo na latak dyan na rin. Ito dyan. Asin, wala naman lain. Ito rin gibutan. Table, wala daw. Wala sunod, wala sunod. Kaya gipangaon ni siguro ni Kuya. Maka. Ikaw daw. Wala naman sa... Wala, Ala, Tito John. ay! Paliguan na ako, pabanwaso na ako guys. Ay, samo kayo ng mga bata. Ay, dali na, undang na. Ay, undang na ta. Undang na ta, dali na. Oo. Sing, sing. Ay, ko doon siya. Gutom doon siya. Kung namin ni isa ba? Luspat na. Kaya ano lang. Kaya. Yay! Dito, ikaw na lang niya. Hi. Hi, guys. Anong feeling? Ay, anong feeling? Anong feeling? Ang feeling? Ha? Ha? Ayaw, manyaman ka ng braso. Walang ice? Walang ice? Walang ice? Boxing! Ayaw ba? Dong, tama na dong. Ikaw na sumbag. Arjun, tama na. Ikaw sumbag. Tama na. Ikaw sumbag. Pwedeng lingawa din. Bugnaw na daw siya. Mura daw guys. Ay! Ay na, tama na. Naluspad na ka, George. Naluspad na ka ba? Dami. Ha? Oh, dili pwede. Dili pwede mag-init. Gummy bear? Kaya na sila kaya para makuha sa sila. Ala, perting sugnawa naman nimo. Kuha pa kami guys ng hangin. Kuha pa.
Asim, wala naman lain. Shower here. Shower. Asa lagi buta? Shower. Doon sa table. Sa table. Table, wala daw. Meron. Meron. Wala sunod. Kaya gipangaon ni siguro ni Kuya. Maka. Ikaw daw. Wala naman sa... Wala, Tito John. See you on my next vlog.